Guys, so for today's video is kauban ako si Palolong. Muna ako pag-umangkon, eldest na pag-umangkon. And nami dari asa school supplies kay palitan na to siya og yahang pang school supplies. Wala yung ipanghay sa kuha, yung pang school supply. Kasi paliton. Ha? Kasi ambot lang. Di ko unsa imo ang tudloon atong paliton. Challenge na ko na sa imuha. By the way, si Palolong muna akong ga-video sa kuha pag mag-vlog ko sa balay kan magluto-luto ko, ana siya ga-video sa kuha. Sige na, pagpili na. Kuha nag-cart o, cart. Ulit tao na, pit na kumakuan. Kila daddy mo? 11? Sige mo lang. Okay, kung sa imong piliton ka na eh? Sa Fairbox? Sinord man eh. Sige na. Kanina? Ano yung gusto, Cinderella? Sige, anong gusto mo? Sige, imong tudloon atong paliton. Mura jud og batakan ig tudlo diri ron, tagbaw ta. Sabot ta kanang panggabit ng eskwelahan palita ha. Simpat kag tarak-tarak, charot. Sige. Kana imong paliton? Labutan gyud akong pagumangkon guys. Kanira may ani iya gusto. Ay, mignot-mok din eh. Sige, unsa ka man? Sira ka buo? Papel. So na po ko nahunaan guys na maghatag ko sa mga kids o kuan. Unsa man akong ihatag? So magkuan ko 5 ka set no nga. Mas gwapo ging no. 5 ka set nga school supply na naibag, notebook, papel, pencil, ana. 5 lang ka buok. Ay mura may ma-afford na to sa pagkakaroon. Charot. Pero obesity siya. Ano oh? Kila di ka book yung notebook. Eh, grabe jud katipid akong pagumangkon guys. Panara jud yung maging ani. Butan kay ni siya nabaka. Legit. Hindi pa jud niya. Hindi bumili. Ano Barbie? Ha? Kanino? Tigatik. Wala siya mapunit. Ay, sa magkanaw yan. Hindi mo wala siya mapunit sa Barbie. Wala ka mapunit sa Barbie na. Tigatik. Sige, nakadumay ba? Ano mamili? Book, oy? At sige. Pwede ka book ang hangkwan ninyo. Grade 6. Ano oh? Papo lang. Low. Orions. Ilan na may presyo? Ano 38? 38 na dahil sa ay magnabot-buot mo. Ikaw lang pamili kung 10 minutes. Sabukan man is tita, uy. Picture mo. Dali. Picture ta. Eh, puput na yung ulo. Na may cellphone, dala? Sige, sakuha na lang. Naging man ako isa. Nanay mo, di ka gusto mga spring. So, sa ato ang palito na notebook. Ato lang mga afford na to. Charot. Muna na sa notebook ko, no? Ay, God. Papel. Yan, nakasabag. Siyang gusto goyod. Or baleta. Baleta, siguro yung gusto ba? Sige, ano yun ka? Ay, alkansya para magtigong ka. Dahil siya alkansya. Yun nga. Sunod. Pang grade 6. Ay, dito rin siya. Kane? Dapat i-cover up ito. Para saan eh? Tulong ka dito. Darong pag sila ka. Tutuan. Ano na ito? Pagkat darong mayo ito ng classmate. Mahina lang ng 1/2. Nainganin o. Sunod. Ball bread. Namoy ko. Nakabox. Black bread. Low lang ma'am. Black lang daw yan. Ano na tarong pwede mo agi yan? Ano ba ko man agi? Wala ko lagi nagsulat-sulat. Uy ikaw kabas hindi ka kaangay. Ako apil-apil dito ba? Ay lahi na ako og day na magpalit ko kanang akong ibang hatag ng mga school supplies. Yan ako isabay sa iyang day. Siya nang mabili karon di ko kapilatin. Blue na. Mag-blue black ka. 25 pieces lang. Ang syaro pa ng muhot na baka bulpin. Naroon ka. Sulat pa nito natin.
Bago na nga. O, basi dahil di mo agi ha? Pwede mo natin try, kanang. Ay, ka pala. Dugay kayo mo man. Correction tape. Correction, may correction. Correction tape. May lapis. Maganda. Hindi ako mag-lapis. Highlight. Pencil case. No. Highlighter. Oh, highlighter. Kaon daw ka, apil si tita niya. Mas pila na siya balik. Okay, muna ta. Unsa pa man? Unsa pa man? Ayun, mga ruler. Ruler. Ni sticker. Adi ko mga mag-sticker. Una niya, di mo magamit? Wala naman na nakapapay nga ni sa laha. So, grade 6 ko nagdala-dala. Kung ni grade 6. O, sige, papili niya. Sige mo na. Ano kay color? Piliin mo favorite color. Color na sa billiard. Color ni? Yung pang mga kuhan ko, mga architect. T-square. Hala, di ba? Neat din yung tingani lang, no? Sa una na ano. Pero kompleto Ano? na. Protractor. Protector. Kompleto mo na na. Kompleto na na. Wala, ruler. Ano? Kung na mamili sa iya, hindi na siya mamili. Maulaw na siya. Ano pangayuin, no? Mag-require lang man sila, ma'am. Huh? Dala ko Eraser. eraser. Line color oh. Ito. Makapaminti mag-erase. Isa pa. Bag na ta. Tahal. Drawing. Nasa drawing, guys. Ano mo? Lapis ka? Maglapis ka? Ay, po, isog. Magpakis. Alanak! Bye ka, anak. O, sa itong presyo ka, basi mahulog. 179. Saan na niya? Dulaan na. Sige, bag na talong. Tanay mo gusto lang? Ako na. Lang. Tanay mo? Anong blue? Di ba yung bag, pambata lang. Dirito.